Gonzalez! My name is Zorky. Das. Yun. Sa mga panit, nagpapanit, nagpakagis na sa panit, agad ang nagangisid, dulot sa dagom nakagunit. Na adik ang naipatik tungod lang sa mga talk shit, agad ang mga nihanga tungod sa mong kabagte. Sa linya ka magsugod ug sa linya mahuman, kinasing-kasing ginaguit ug kamugi aktiman. Kung nangarap pagburak sa panit nga nagadugo, ang simot nagatulog, ginapahit para buto. Ang resultang di pagbahay, hinumang mga kalipay, ang kalaay ginapusta para lang makapalipay. Hinulat sa matag oras, permanente naktatak, pilay kantidad sa kwarta, di kabayran ang burak. Busa ayaw pagduha, duha kay upatanan. Mga artist disiplinong inato sa duhan, tininta ay nasa bata, dala na sa igdaran. Kay dilitanan kami na ay tato kay dakutan. Fresh, mura ko na banit ka na best. This is the tendasyon from Gonzales. Bababarangon sa design, all bitoon na ang na-assign. Why hindi na maay humanon ang pagsuwat, pili at tanan ng angay na ipaliwat. Bantik ang mga membrong na kong bili, daghang salamat Tentasyon Family. Fresh, mura ko na banit ka na best. This is the tendasyon from Gonzales. Bababarangon sa design, all bitoon na ang na-assign. Why hindi na maay humanon ang pagsuwat, pili at tanan ng angay na ipaliwat. Bantik ang mga membrong na kong bili, daghang salamat Tentasyon Family. Kung disinido ka, disinido ta, hala doot, sige gunit biraha. Mga tintang alain-laing klase, colorful, meaningful ang gibase. Dili matanan pero naapoy uban, nagpanindutay sa mga kauban. Daghang nakawaw, daghang nakauhaw, kung unsay resulta pag umanugutaw. Sa imuhang panit daghang karakter, pwede superhero, cartoon nga gangster. Basta ang tentasyon na'y muburak, maski foreigner, makashit, makasyak. Sa mga nakaila ug wala pa, kontak lang nila FB, i-chat na. Pinaka-small pero grabe terrible, kuha pang lamigas kung imong ipaduol. Dili ka mapake sa ilahang gamit, maski ginagmay pero sulit. Naa sa tinago ang ilahang shop, mauni ang grupo nga pinaka-atchop. Fresh, mura ko na banit ka na best. This is the tendasyon from Gonzales. Bababarangon sa design, all bitoon na ang na-assign. Why ginamay humanon ang pagsuwat, pili at tanan ng angay na ipaliwat. Bantik ang mga membrong na kong bili, daghang salamat Tentasyon Family. Fresh, mura ko na banit ka na best. This is the tendasyon from Gonzales. Bababarangon sa design, all bitoon na ang na-assign. Why ginamay humanon ang pagsuwat, pili at tanan ng angay na ipaliwat.